Sugod na nila eh. Tahara doy. Okay. Greetings in the name of Adonai Yeshua HaMashiach. Shabbat Shalom sa tanang mga Messianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug Israelita nga napatlaag usab diri sa tibuok Pilipinas. O Shabbat Shalom usab sa tanan didto sa nasod sa Israel. Shalom Aleno wi Alkol Israel, ang kalinaw manaka-natog sa tibuok Israel. Amen. Kain ano ikulim lasot dabar ni gid haimit labiad haimit kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon o anian usab kita nining usa ka mubo nga mensahe nga atoy paambit ning taknas kagabion alang sa tanan nga mga Israelita. Ang atong uluhan karon mao katawhan sa Israel hinulsuli ang inyong mga sala. Matud pa maigsoon sa Isaias 31 versikulo 6, ang Elohim ingon, o katawhan o katawhan sa Israel, nakasala kamo bato kanako kay inyo man akong gisupak apan karon balik nga ri kanako. Kinsa ang nakasala maigsoon ato ning naisgutan nga bersikulo atong miaging Sabado. Kinsa ang nakasala? Ang katawhan sa Israel. Ang pagtagad sa Elohim kanunay nga anaa sa Israel, wala gayud sa mga hintel. Unsa ang sala sa Israel? Mao ang pagsupak niya sa Elohim, iyang gisupak ang mga sugog balaod sa Elohim. Karon, ang Elohim na nanawagan sa Israel dili sa mga hintel. Ang Elohim na nawagan sa Israel dili sa mga hintel, mga igsoon, sa pagbalik or tesyuba ngadto kaniya. Sa ato pa sa paghinulsol. Ang paghinulsol mao ang pagbalik ngadto sa Elohim o pagbiya sa sala. Unsa ang sala? Unsa ang sala nga imong biyaan? Ang sala sa imong pagkapalahubog, pagkakawatan, pagkababaero, pagkasugarol, pagkasalamangkero, pagkasmasimbahon sa mga Diyos-Diyos o mga revolto, pagkabakakon, pagkaanting-antingan, pagkahugawan, pagkamalinapason sa mga sugog balaod sa Elohim. So, asa karon ang katawhan sa Israel? Ang katawhan sa Israel nahimo silang mga hintil, mga igsoon, og anaa sila karon napatlaag sa nagkalenlaing mga relihiyon. Nganong nangahimo mga hintil ang mga Israelita? So malastag na sa Biblia, napatlaag sila sa tibuok kalibutan. Natipon sila sa mga pagano nga mga tao. Sa laktod nga pagkasulti, ang mga Israelita nga napatlaag sa laing mga nasod nangahimong mga hintil, mga igsoon, og anaa sila karon napatlaag sa nagkalenlaing mga relihiyon. Busa kamong mga hintil nga dunay dugong mga Israelita nga anaa karon sa nagkalenlaing pundok sa relihiyon, hinulsuli ang inyong pagkamasinupakon sa iyang mga sugo ug balaod. Hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala, ang pagsimba ninyo sa mga revoltos, sa Diyos-Diyos nga larawan, o ang pagsunod ninyo sa mga paganong mga kapistahan. Unya, munay angay hinulsulan. Unya, unsay resulta kung kamo maghinulsol? Matud pas versikulo 7 sa Isaias, mga igsoon 31:7, ni adto unya nga daway isalikway ninyo ang tanan ang inyong mga Diyos-Diyos. Isalikway ninyong tanan ang inyong mga Diyos-Diyos nga plata ug bulawan nga inyong gibuhat tungod sa inyong pagkamasupilon. Ang pagsimba di ay sa mga Diyos-Diyos maoy resulta sa pagkamasupilon, mga kaigsunan. Busa hinulsulin ninyo ang inyong pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Daghan kayong mga Israelita nga naa diha, mga igsoon, sa Roman Catholic nga reliyon. Busa sugdi na ninyo ang paghinulsol, mga kaigsunan. Sugdi na ninyo ang paghinulsol. Sugdi na ninyo ang paghinulsol kamong mga Katoliko nga naa diha, mga kaigsunan. Unsa ang sala sa katawhan? Roma 1:18, gipadaya gikan sa langit ang kapungot,
sa Elohim, batok sa tanang pagkadili Dios nun o pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamaturan pinagi sa mangilad nga pagkinabuhi. 19. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Elohim, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Elohim gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Sa ato pa walay tao nga wala makaila sa Elohim, mga kaigsunan. Busa kay ang tanan na kailaman sa Elohim, entonces ang tanang tao bakakon kung dili siya magtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Kay matod pa sa 1 Juan 2, 3 ug 4 naigingon diya, ang ilhanan kita makasiguro nga nakaila kita sa Elohim kung kita nagtuman sa mga sugo og balaod. Kay kung dunay tao nga moingon nga nakaila siya sa Elohim apan wala magtuman sa mga sugo, bakakon kanang tawhana og wala kaniyang kamaturan. Entonces ang tanang tao bakakon, kay matod pa sa Roma 1:19, walay tao nga wala makaila mahitungod sa Elohim, kay wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Elohim gayud maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Busa ang kapungot sa Elohim matod pa sa 18, gipadayag gikan sa langit, batok sa tanang pagkadili Dios no pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamaturan pinagis mangilad nga pagkinabuhi. Karon bersikulo 20, sukad na buhat sa Elohim ang kalibutan, tin-aw kayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Elohim, ang iyang dili makita, mga igsoon, ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Elohim. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. Klaro kayo mga kaigsunan. 21, nahibalo sila sa Elohim apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Elohim ug magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mahunahuna, gihunahuna, pulos binuang ug nangit-ngitan ang ilang mga salabutan. Matod nila mga maalam sila, apan mga buang-buang diay. Mga kaigsunan, matod pa sa ni Apostol Pablo diri mga igsoon, ang tao walay ikapangatarungan unya, mga kaigsunan. Kay ang tao nahibalo nga nay Elohim, nahibalo sa mga sugog balaod sa Elohim, apan naglingo-lingo o nagbaliwala sa mga sugog balaod sa Elohim. Munang pag-abot sa adlaw sa kapungot sa Elohim, ang tao walay ikapangulipas batok sa Elohim. Matod nila maalam sila, apan mga buang-buang diay. Naagod nila nganong maingom sila maalam mga igsoon, naagod nila ang mga abogado, mga doktor, mga pare 12 ka tuig sa seminaryo, naa nila mga senador, mga congressman, ang tanang halos ang tanan nga makadagkuan sa nasod mga Katoliko tanan. Munang giingon diya, matod nila maalam sila, apan mga buang-buang diay. Unsay nakapahimong buang-buang aning mga tawhana? 23, nga imbis himayaon nila ang Elohim nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao. Mga rebulto ang gisimba, mga kaigsunan, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Elohim diha sa malaway nga gitigma sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Elohim, ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Elohim. Mga kaigsunan, ang kamatuoran mao nga simbahon unta ang Elohim diya sa espiritu ug kamatuoran, apan ilang gipulihan sa bakak nga pagsimba sa mga rebulto. Muna mga kaigsunan, gipulihan nila bakak ang kamatuoran mahitungod sa Elohim. Kay ang kamatuoran mahitungod sa Elohim mao nga simbahon ang Elohim diha sa espiritu ug kamatuoran, apan ilang gipulihan sa bakak, ang bakak nga pagsimba nga mao ang pagsimba sa mga bato, kahoy ug semento, mga rebulto, mga igsoon ug mga Dios-Diosan. Imbis ang magbubuhat nga mauntay angeng daygon hangtod sa kahangturan. Matod pas bersikulo 26, tungod sa gibuhat sa mga tao
gipasagda na lang sila sa Elohim ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Unsa man ay ang gibuhat sa mga tao, mga igsoon, ang pagsimba sa mga Dios-Dios. Busa gipasagda na lang sila sa Elohim. Ang mga tumboy og ang mga bayot midaghan og samot, mga kaigsuonan. Ang same-sex marriage bulgara na, wa nay tago-tago, wa nay lipod-lipod. Ang mga kasimbahanan nga mga Kristyanismo midawat na sa same-sex marriage, mga kaigsuonan, basta na lang kay kwarta. Mga wala nay uwaw ang mga katawhan, mga kaigsuonan, nga nagsimbag mga Dios-Dios. Bisan gani ang mga babay wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababay. Versikulo 27, og ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babay kundili sa ilang isig kalalaki. Tungod sa kaulag, mga kaigsunan, ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat. Mauna ang same-sex marriage, mga kaigsunan, mga talamayong mga buhat kana, dili na sila mubatig kauwaw, mga kaigsunan. Busa nahiaguma nila ang silot nga angay kanila. 28, tungod kay ang mga tao wala man muila sa Elohim, gipasagdan na lang sila sa Elohim diha sa mahugawng huna-huna o sa salawayong buhat. Gipasagdan sa Elohim ang katawhan karon. Nagdahom ang mga tao nga giuyunan na sila sa Elohim. No, wala kamo uyuni sa Elohim. Gipasagdan kamo sa Elohim, gipadaghan mo aron tagana unya pag-abot siyang kapungot, mga kaigsunan. 29, napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa pag-away, panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila og magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Elohim, mga hambogero, mapahitason og andakan. Tigmug na silang dautan og musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, og wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Noon sa gisulti ni Apostol Pablo, resulta sa pagsimbag, mga Dios-Dios, ipasagda na lang sila sa Elohim, og ang ilang mga buhat na himong hugaw, ilang mga nahuna hugaw, og salawayon ang ilang mga buhat. Napuno sila sa tanang matang kuno sa kangilad, mga kaigsunan, sa unsaman pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo. Halos ang tanang mga tao ron nagbisyo, mga kaigsunan, naay mga bisyo. Muna na ang nahitabo sa atong palibot karon, mga bisyoso, mga manlimbong, mga kaigsunan. Unya ingon pas 32, nasayod sila nga ang balaod sa Elohim nag-ingon nga ang mga tao nga nagkinabuhi, ang mga tao nga nagkinabuhi ni ining pagiha angay sa kamatayon. Tanan nga gisulti diri, mga kaigsunan, kining matang sa mga sala nga gisgutan ni Apostol Pablo, ang tanan nga nagkinabuhi ni ining mga sala, angay kuno silutan sa kamatayon, angay sa kamatayon. Nagpadayon sila sa pagbuhat ni ining mga butanga o gidasig pagyod nila uban sa pagbuhat usab ni ini. Tinuod na, mga kaigsunan. Sama ba sa gihimo sa mga direktor sa mga telebisyon? Nakabantay mo? Gidasig nila ang mga bayot. Nganuman, kay ang dili bayot himuon nilang bayot sa pelikula. Ang dili bayot himo nilang bayot atubangan sa kamera. Ang dili bayot himo nilang bayot diya sa stage, mga igsoon, diya sa entablado, sa tubangan sa telebisyon, diya sa telebisyon. Ang mga bayot himuon nilang host sa mga programa sa TV. Sa ato pa ilang gipromote ang homosexuality. Gipromote nila, mga igsoon, ang pagkabayot. Muna giingon nga sa ni Apostol Pablo, nagpadayon sila sa pagbuhat ni ining mga butanga o gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab ni ini. Kabantay Kadyas TV, mga kaigsunan, si Wally nga dili bayot, kanunay ang iyang papel diya sa TV, bayot. Si Tekla nga dili bayot ni asawa, kanunay ang iyang papel diya sa TV, bayot, mga kaigsunan. Gidasig nila ang mga tao sa pagbuhat sa ingon. Muna naa tinuod ang gisulti ni Apostol Pablo. Karon ang adunay
nanawag sa katawhang Israel sa paghinulsol. Mao ni timan-i kamong mga Israelita, mga kaigsunan, nga nangahimo ng mga Pilipino, mga Israelita nga nahisagol na sa mga Pilipino, nahimo ng Pilipino sa dagway, mga Israelita nga naa karon sa nagkalaing bulok sa reliyon. Hinumdumi nga adunay nanawag kaninyo nga mga Israelita sa paghinulsol. Unsay wali ni Apostol Kepa dire sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 36, busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayud nga kining maong Yeshua nga inyong gilansang sa estaka gihimo sa Elohim nga adunay og Mesiyas, mga kaigsunan. Timan iha 2:36 sa Buhat, tanang tao sa Israel. Sa atong gibasa kaganina sa Isaiah 31 sa City, ang panawagan sa adunay mga Israelita. Israel ang gitawagan, mga kaigsunan, og ang wali sa ni Apostol Pablo o Apostol Kepa kun Pedro sa inyong nihibaluan, mao gyapon ang katawhan sa Israel kinahanglan nga masayod nga kining maong Yeshua nga inyong gilansang sa estaka gihimo sa Elohim nga adunay og Mesiyas. 37, sa pagkadungog niini sa mga tao daw gikomot ang ilang mga kasing-kasing og giingnan nila si Kepa og ang ubang mga apostoles. Matod pa nila, mga igsuon unsa may among buhaton. 2:38 sa Buhat, si Kepa mitubag, unya miingon si Kepa kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpalusbog sa tubig sa ngalan ni Yeshua HaMashiach aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Mao na hiwali ni Apostol Pablo ngadto sa mga Israelita, kung ikaw nibati sa imong kasalanan, na konsyensya na ka sa imong mga sala o gusto ka nang maghinulsol, nan hinulsoloy ang imong mga sala, mausad ka na hiwali ni Apostol Kepa sa Buhat 2:38, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpalosbog sa tubig sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach, mga kaigsunan, aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Daghan kayo ang nagamit sa Buhat 2:38, mga Juanes Pentecostal o uban pa diya, mga kaigsunan, nagamit sa Buhat 2:38 nga mao'y pinakalig-on nga bautismo ngadto sa mga tao apan ang ngalan nga gigamit Hesukristo, Jesus Christ. Munang sayop, mga igsoon, sayop kay dili mao ang gilitok ni Apostol Kefa, mga igsoon, kay si Apostol Kefa wala makaila ni anang ngalan nga Jesus Christ. Si Apostol Kefa kun Pedro wala makaila ni anang ngalan nga Hesukristo, kay kana binisaya nga ngalan og ang Jesus Christ in English nga ngalan, samtang si Apostol Kefa kamo na sayod nga sila mga apostoles nga mga mananagat lamang kanhi, walay mga grado, mga kaigsuonan. Dili makabalog in English, labaw ng dili makabalog Bisaya, og wala makaila sa ngalan nga in English, labaw ng wa makaila sa ngalan nga binisaya nga gitawag ninyo Hesukristo. Entonces ang gigamit ni Apostol Kefa nga bautismo dias Buhat 2:38 ang original nga ngalan sa Misaya nga mao ang Yeshua HaMashiach, mga kaigsonan. Busa maghinulsol ang tagsa-tagsa kaninyo og magpalusbog sa tubig sa ngalan ni Adonai Yeshua HaMashiach aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Bersikulo 29, kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo, ang bot pasabot niya, ang saad sa Elohim alang man kaninyo, bot pasabot alang sa mga Israelita og sa inyong mga anak og sa tanan nga atoa sa halayo. Nganong apil naman ang toa sa layo, apil naman ang atoa sa Pilipinas nga mga kaliwat sa Israel, kay lagi ang mga Israelita napatlaag sa tibuok kalibutan, mga kaigsonan. Mao na sila ang gipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua HaMashiach, mga kaigsunan, ang mga napatlaag ng mga Israelita sa lagyong mga dapit. Ang tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim ngadto kaniya
apil na kanato nga aniya sa Pilipinas nga mga kaliwat sa Israel. Bersikulo 40. Naghatag si Kefa og daghang pang pagpamatuod kanila og miagda nga nag-ingon, luwasa ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotang katawhan. Karon mga igsoon, ako magaingon usab kaninyo nga luwasa ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotan nga katawhan. Kay musugotag sa dili mga kaigsuonan, pahamtangan gayud og silot sa Elohim ang tanang mga taong daotan. Dili nato malimod ang gisulti sa Biblia. Dili nato ikalimod ang gisulti sa mga propeta og sa mga apostoles nga ang Elohim mosilot gayud sa mga daotan. Og nian nata mga kaigsuonan ko, sa daghang mga silot, ibalota daghan na kay mga silot na nangagi kanato diri sa Pilipinas. Magkalinlaing mga bagyo, nagkalinlaing mga linog, unsa pa mga igsoon, baha, mga tsunami o baha o mga landslide, mga kaigsuonan. Grabe ang silot sa adunay sa mga taong daotan. Busa ang awhag diya ni Apostol Pablo, Apostol Kefa, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang ni ining daotan nga katawhan. Hinulsuli og dawata ang bautismo ang sa tubig mga igsoon sa ngalan ni Yeshua Misaya. Buhat 3:19. Busa pag hinulsol kamo og balik sa Elohim aron papaso niya ang inyong mga sala, kon himuon ninyo kini, moabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Adonai. Munay gisulti ni Apostol Kefa mga kaigsunan sa Buhat 3:19. Hinulsol ra. Ang panawagan sa Adonai hinulsol. Pag hinulsol, ang pulong pag hinulsol, pagbiya o pagtalikod sa sala o pagbalik ngadto sa Elohim, mauna ang gitawag og tisyuba o paghinulsol. Kung maghinulsol ka, mobalik ka sa Elohim, papaso niya ang imong mga sala o himuon kaniya nga moabot kanimo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Adonai. Busa mga kaigsunan, pag hinulsol kamong mga Katoliko, biyai ang mga rebolto, bato, kahoy og simento nga mo'y gisimba ninyo kanunay og balik sa matuod nga Elohim sa langit, Elohim nga simbahon diya sa espiritu og sa kamatuoran. Juan 4:24. Pag hinulsol sad kamong mga Pentecostal, Baptist, born again, mga Protestante, Jehovah's Witness, Iglesia ni Cristo, dating daan, mga kultong, mga Operians, mga kultong nga mga singsingan, mga anting-antingan, mga albularyo, pag hinulsol usab kamo og biyain ninyo ang pagsimba sa adlawng Domingo. Mga baranganon, pag hinulsol usab kamo, biyain ninyo ang pagsimba sa mga rebolto ug ang pagsimba sa adlawng Domingo, kay mao kana ang ilhanan sa inyong pagkamasinupakon aron mga imperno kamo pag-abot sa adlaw. Matod pas Galacia 5:19 ngadto 21. Matod pa ni Apostol Pablo diri maigsoon, sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pakig, hilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Mao na tawhanong kinaiya na. Mao na ang gibuhat sa mga bayot mga kaigsunan. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakogs, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog o uban pang mga butang nga sama nini. Busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa ako nang gihimo kaniadto ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Elohim. Si Apostol Pablo may nagsulti ni anak mga igsoon ang nagbuhat ni ining mga butanga atong gibasa Efesos 5:19-21, walay dapit sa gingharian sa Elohim. Basahan na ninyo. Nahibalo ko nga kamong mga Katoliko naa kamoy mga Biblia sa inyong mga panimalay. Nahibalo ko ang mga tambalan karon mga igsoon, ang mga anting-antingan usab, ang mga orasyones, ang mga kublan, ang mga baranganon,
mga igsoon, na ay mga Biblia usab sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Busa basahan ninyo mga bersikulo nga akong gihatag og hinuktoki ang imong kinabuhi. Hinuktoki ang imong mga binuhatan. Kana mao ang hinulsulan nato mga kaigsuonan, kanang matang sa sala nga gisgutan dias Galacia 5. Mo na atong hinulsulan, mo na inyong hinulsulan, kay kun dili kamo makasulod sa gingharian sa Elohim. Klaro ang gisulti ni Apostol Pablo. Og balik sa pagtamod sa Shabbat sa Adonai, kay mao kana ang ilhanan sa iyang mga katawan, ilhanan nga ikaw Israelita, ilhanan nga ikaw iyang katawhan, ilhanan aron luwason niya ang iyang katawhan gikan sa tanang mga katalagman. Walay laing ilhanan nga gihatag niya sa iyang katawhan, mao ang adlawng igpapahulay, mao ang Shabbat mga kaigsunan. Kung balaanon nimo ang Shabbat, hinumduman nimo ang Shabbat, balaanon mo ang adlong igpapahulay, kana mahimong ilhanan alang kanimo. Apan kung magligid-ligid ka lang sa banig panahon sa adlong igpapahulay, dili kana mahimong ilhanan kanimo nga ikaw iyang katawhan. Exodus 31:12 ngadto sa unahan unsay gisulti sa Adonai. Exodus 31:12, ang Adonai miingon kang Moshe, sultihi ang katawhan sa Israel nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay, kay mao kini ang ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan, aron kamo masayod nga ako ang Adonai maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Kanus aka mahimong katawhan? Sa diyang gipili ka sa Adonai. Busa ang sugo sa Adonai sa iyang katawhan, mao nga tamdon mo ang iyang adlong igpapahulay mga kaigsunan. Tamdon ninyo ang akong adlong igpapahulay, kay mo kini ang ilhanan tali kanako og kaninyo nga katawhan sa Adonai mga kaigsunan, og sa tanan ninyo mga kaliwatan. Maunay gisulti sa balaang kasulatan. Versikulo 14, busa kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay, kay gibalaan kini alang kaninyo. Iyo mo na mga igsuon, ang adlong igpapahulay gibalaan gayud sa Adonai. Ang Shabbat gibalaan sa Adonai alang sa Israel, alang kaninyo. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlong igpapahulay puohon gayud. So unsaon nimo pagbalaan sa adlong igpapahulay? Himuon mo ang pagsimba kaniya, sumala sa mabasa sa Leviticus 23:1 ngadto sa 5, nga gigahin niya ang adlong igpapahulay alang sa adlaw sa balaang panagkatigom, dili alang sa adlaw sa pagtulog-tulog, dili alang sa adlaw sa pagligid-ligid sa banig, kundi adlaw alang sa balaang panagkatigom. Mauna ang iyang balaod sa adlawng igpapahulay mga kaigsunan. Ang nagsulti nini mismo ang atong Adonai, ang Elohi Yisrael mga kaigsunan. Gibalaan niya ang adlong igpapahulay alang sa Israel. Moingon dayon mo, kita niyo Brad Gideon, para lagis Israel ng kanang adlong igpapahulay. Muna inyong katarungan. Tinuod na, di ko mulalis niya na maigsuon. Para lagis Israel, huwag labot mo mga hintel. Busa ka mong mga hintel, pagpuyo na lang mo diya, kay wa mo'y labot sa kaluwasan. Bisa pag unsa kadagko na inyong reliyon, wa na ilabot sa kaluwasan, og di na makaluwas ang inyong reliyon. Kay ang kaluwasan gihatag lamang sa mga Israelita. Ang ako lang, nga kung nakasabot ka, nga kining Shabbat mao ang ilhanan siyang katawan nga mao ang Israel, mao ni akong isulti kanimo nga ang tanan nga nagbantay siyang adlong igpapahulay, kana sila mao ang mga Israelita. Mao na ang ilhanan sa mga Israelita. Mao na ang ilhanan siyang katawhan, mao ang Shabbat. So kung wa ka mag-Shabbat, kay Domingo ka gasimba, wa kay ilhanan nga katawhan ka sa Elohim, pero katawhan ka sa imong pastor. Manay tinuod, katawhan mo sa inyong pastor. Para kang kibuloy, nagsimba mo sa adlong Domingo, wa mo ilhanan nga katawhan mo sa Ginoo, pero katawhan mong kibuloy. El Shaddai ka, EJL ka, nakailhanan nga katawhan kang Edi Villanueva ba? Pero dili ka katawhan sa Ginoo, kay adlong Domingo ang imong pagsimba. Miracle Crusade ka, nagsimba ka sa adlong Domingo, ilhana na nga katawhan kang Almeida, pero dili ka katawhan sa Ginoo, kay way mabasa sa Biblia nga ang nagtamod sa adlong Domingo
maoy ilhanan siyang katawhan. Apan ang gisulti sa Biblia nga dili matuis o dili mabakwi, mao ang adlaw ng igpapahulay, mao ang Shabbat, mao ilhanan siyang katawhan nga ikaw katawhan sa Adonai, katawhan kas Elohim. Mao na ang mga igsoon. Ang dili kuno magbalaan kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlaw ng igpapahulay, puohon gayon. Versikulo 15. Buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw sa pahulay o kini balaan. Gigahin kini alang kanako, gigahin alang sa Adonai ang Shabbat, mga kaigsunan. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw, mingon mo wa man lagi mi patya, ayaw pagdali-dali, mo abot mo diya. Ang kamatayon, mga igsoon, duha ra bagid ka klase, mahimong pisikal o kamatayon sa tungkalag ngadto sa linaw nga kalayo. Moabot mo diya, kamo nga wa magbalaan sa adlaw papahulay, moabot mo anang gitawag nga kamatayon. 16, kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay, kay kini usaman kakasabutan nga dayon. Unsa nga kasabutan? Dayon nga kasabutan, kasabutan nga dili mausab. Busa iyang gihagit, kinahanglan iyang gisugo ang Israel, kinahanglan nga tamdon sa katawhan sa Israel. Munang kamong mga pagano, kamong mga hentil, wa mo'y labot ana. Wa mo'y labot ana. Pero kung ikaw nagpakawalay labot ka aning Shabbat, kay nagtuo kang di ka Israelita, pero wa ka masayod nga ang naglatay di ay sa imong kaugatan, Israelita ka, mga kaigsunan, dugo ding Israelita ang naglatay nga dugo sa imong kaugatan, pero nagpadayon ka sa pagsalikway sa iyang Shabbat, muabot gid kanimo ang kamatayon. Puohon kagayot. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel. Tinuod ni Israel gyud ang magtamod nini. Mobitaw nga ang akong pagwali, ang akong panawagan alang lamang sa nga nangawalang karnero sa nason sa Israel, alang lamang sa mga dugong Israelita nga napatlaag diri sa Visayas ug Mindanao. Kay nahibalo ko nga sila ang gipangita sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua HaMashiach. Wa mo'y labot nga mga hintil, wa mo'y labot ya nga mga pagano nga way dugong Israelita. Apa nahibalo ko nga daghan kanato ang dunay dugong Israelita. Busa tan paminawa lang ang luksong dugo nimo, ang imong pagbati sa mga Israelita ug ang imong pagbati sa kamatuoran nga pagtulunan nga imong madungog. Ilhana na nga ikaw Israelita. Kung mobalik ka sa iyang Shabbat, mobalik ka pagtamod sa adlaw igpapahulay, ilhana na nga ikaw di ay usa ka Israelita. 17 amatod pa dire, 16 pa dai, kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay, kay kini usaman kakasabutan nga dayon, usa ka kasabutan nga dili mausab, buot ipasabot, walay expiration ang Shabbat. Walay expiration ang adlaw nga igpapahulay. Munang sayop mo nga mga pastor nga moingon mo kanang Shabbat sa una ra ng panahon ra nas mga Israelita, sa panahon pa na ni Moises, nasayop mo diya, mga kaigsunan, kay ang Shabbat usa ka kasabutan nga dayon, kasabutan nga dili mausab. Napas 17, usa kini kawalay katapusan nga ilhanan. Tanawa ang Shabbat walay katapusan nga ilhanan sa iyang katawhan, tali sa Adonai ug sa iyang katawhan Israel. Walay katapusan. Usa kini ka walay katapusan nga ilhanan. Nya nganong natapos man sa inyong pagtuo? Nganong inyo manggitapos ang Shabbat? Kay gialisdan ninyo Domingo. Nga ang sugo sa Adonai wa man dinhi katapusan nga ilhanan, tali sa Adonai, tali kanako ug sa katawhan sa Israel. Kay ako ang Adonai maoy naghimo sa langit ug sa yuta, sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapito nga adlaw mipahulay ako ug nakapahulay gayod. Busa hinulsuli usab ninyo ang inyong pagkahugawan, kamong mga Kristiyanos diya nga mga Israelita dugo, hinulsuli ninyo ang inyong pagkahugawan ug ang inyong pagkabusawan og baboy ug uban pang mga hugaw nga mga mananap. Kay pinaagi ni ana magdungan usab kamo og kangamatay sa katalagman doon sumala sa mabasa sa Isaias 66:17. Og balik ta sa kosher, balik mo sa kosher, mga hinlo nga mga pagkaon nga gisugo sa Elohim nga maoy kaonon. Hebrehanon 3:15, sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Elohim karong adlaw,
Ang tingog sa Elohim mga igsoon timan ini mao kanang imong madungog nga wali gikan sa mga magwawali sa kamatuoran. Ayaw pagdahom nga tingog sa Elohim ka na makadungog ka direkta gikan sa langit, no di na mao. Ang bot ipasabot niya kung makadungog ka mo sa tingog sa Elohim karong adlaw, ang tingog sa Elohim mao kanang imong madungog nga wali gikan sa mga magwawali sa kamatuoran. Ingon pa sa Biblia, ayaw paghahia ang inyong mga kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong mga katigulangan batok sa Elohim. Dili na panahon sa pagpakiglalis mga kaigsunan. Dili na panahon sa pagpakigdebate. Panahon na karon sa paghinulsol sa inyong mga sala. Dili na panahon sa pagpataas sa inyong ihi. Dili na panahon sa pagpataas sa inyong garbo. Panahon na karon sa paghinulsol sa inyong mga sala. Kung buot kang maluwas, ingon ni Apostol Kefa kaganina, luwas sa ang inyong kaugalingon. Gikan sa mga katalagman, gikan sa mga kasuko sa Elohim, sa mga taong dautan, luwas sa ang inyong kaugalingon. Busa ayaw na anang debate-debate, ayaw na nang lalis-lalis. Di na makaluwas nimo. Patah asay ramos garbo niya na mga kaigsunan. Lumbaan na ramog paggarbo niya na. Busa hinulsulay ang inyong mga sala. Ang sala sa pagsukol batok sa Elohim, pinaagi sa pagsupak ug pagsalikway sa iyang Shabbat ug sa iyang Torah. Mayo untang makabasasad mo diya sa Biblia nga kung kinsay maayong laki mo debate, maoy maguna sa gingharian sa langit. Na untay mabasa sa Biblia nga kung kinsay maayong laki mo debate, kinsa tong champion sa debate, masulat ang iyang ngalan sa libro sa kinabuhi, maluwas siya. Wala man. Wala gyud mabasa diya nga kinsay maayong laki sa debate mo'y maluwas. Hinuno mga igsoon kanang debate lumbaan na ilang pataas sa ilang garbo mga kaigsunan. Lumbaan ay pataas sa garbo. So walay pagpaubo sa kaugalingon. Wala na isugos Biblia. Buhat 17:30. Wala na isipa sa Elohim ang panahon sa inyong pagkaignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Kaniadto ignorante ta mga igsoon. Ignorante ka sa Torah. Ignorante ka sa mga tradisyon sa mga Hudyo. Ignorante ta sa kultura sa mga Hudyo. Apan wa to isipa sa Elohim ang atong pagka-ignorante. Ignorante ta sa mga wali o mga tagna sa mga propeta. Ignorante ta sa mga pagtulunan sa mga apostolis. Apan wala to isipa ang panahon sa imong pagka-ignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao, gisugo kaniya bisan asang dapita sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Na nagtagal siyag adlaw na ay adlaw nga iyang gigahin. Iyang gitagal mga igsoon nga iyang silutan ang tibuok kalibutan. Iyang hukman ang tibuok kalibutan. Pinasubay sa hostesya, pinagi sa tao nga iyang gipili o gimatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan, pinaagis pagbanhaw kaniya kang Yeshua HaMashiach mga kaigsunan. Mga igsoon, ignorante ka man sa una sa iyang mga pulong, mao hinungdan sa imong pagsalikway sa iyang Shabbat. Karon nagsugo siya kanimo, nagsugo ang Elohim kanimo paghinulsol balik sa iyang Shabbat o sa iyang mga sugo o balaod. Muna'y tinuod nga paghinulsol. Tingali imong gihuna-una kung kapila ka na maghinulsol. Ilabi na sa mga tao nga kabansingko na mubalhin-balhin og reliyon. Nako yung mga kaila mga igsoon nga 25 na kareliyon ang gibalhin-balhinan. Sigurado ko nga kada reliyon nga imong gisulan maghinulsol ka. Gikan kas Katoliko, pagbalhin nimong sa Baptist, naghinulsol ka sa imong sala. Nga gikan sa Baptist, nakabig ka sa born again, naghinulsol na pud ka sa imong sala. Gikan sa born again, ngadton pud ka sa Pentecostal, nangayo na pud kag pasaylo sa imong mga sala, pero wa ka kabalog unsang sala ang imong gipangayo ag pasaylo. Ang uban na punta na mas dating daan, lain na po nga paghinulsol ang gibuhat. Mga igsuon, ngun ana ta ka ignorante. Bisag pila na kasimbahan ang atong gibalbalhin-balhinan, ang atong sala, ang inyong sala, nagpabilin lang gihapon. Kay ngano man, ignorante mo sa kamatuoran, ignorante mo sa iyang pulong, ignorante mo sa iyang Torah. Mga kaigsuon, wa mo makaibalo sa iyang Torah, wa mo makaibalo sa kamatuoran mga kaigsunan. Munang bisag pagkapila
Pila ka reliyon ang imong gibalhin-balhinan, ang imong sala nagpabilin diha kanimo tugay ang reliyon nga imong gibalhin-balhinan nagpabilin sa pagsupak sa sugog balaod sa Elohim. Ha? 25 na ka reliyon ang imong gibalhin-balhinan, pero tanawa, tanang reliyon nga imong gibalhin-balhinan padayon nga nagsupak gyapon sa sugog balaod sa Elohim, muna nga ikaw nagpabilin gyapon diha sa kasalanan. Kung tinuod ka nga naghinulsol, hinulsoli ang imong pagsupak sa mga sugog balaod o mobalik ka sa pagtuman sa iyang sugog balaod, mobalik ka sa pagtuman sa iyang Torah o sa iyang adlaw nga igpapahulay. Mao na ang tinuod nga paghinulsol, mga igsoon. Ha? Dili matud pa, ha? Sultihan ko kamo matud pas Lucas 13:5. Nga kung dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Busa hinulsoli. Hinulsoli ang imong mga pagsupak sa sugog balaod. Unya, ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagbalik sa iyang sugog balaod, mo nay pagbalik sa Elohim, pagbalik sa pagtamod sa iyang Shabbat, mo nay tinuod nga paghinulsol. Pagbiya sa mga hugawng mga pagkaon, mo nay tinuod nga mga paghinulsol. Apan kung ang inyong paghinulsol naaras tumoy sa baba, naaras sa tumoy sa dila, di gyud mo makabalik, mga igsoon, og dili kana mao'y tinuod nga paghinulsol. Di gyud mo makabalik sa Elohim kay dili kana maong tinuod nga paghinulsol. Yisrael kay mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Dunay, Matif Gideon Silva. Magapanamilit kaninyong tanan, magaingon kaninyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman ini, hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.